Pagsugod na ko aning trabaho, magkagod ko globe. Pag humagkagod, pugon. Umana dito niya. Pag humagpuga, among kaning lunokon. Ako si Pedro Maglasang G. Gomez, middle name. Akong asawa si Aida, middle name Tubigon Maglasang. Nagbibing kami gumikan sa among paningkamot rin napita sa Sitio Pasil. Sa among pagbibingka, mangagikan sa pagsugod, mga tuloon na katuig sa diri sa Pasil. O kapag himo namo niining trabaho paningkamutan namo nga makamaobi kay wala na may lain panarbahoan kay kini ra mga ang ginagmay mangita. Pagkatapos mahumaglunok naglatik ni. Pagtapos humaglasik, nagpagaling.
Tinga, gusto bisaya mo ano? Okay. No, iubos ni Store Bisira sayo pa ni mo pre. Kini mo pa ni mo nga. Iunahan ba tayo ng na ito ring lasyo? Di ba sigihong tani? Kaya mo kumakayo na ana. Naawa ko. Lagi. Kana pura mo mimitiano kana mga motive kamera doa. Iyo kay kumangkon. Lalo ang budget ana. Pagtrabaho na dito. Ay, kalau aku kalau mai juga ini bisa kan biasa kan. Kalau itu ini. Ug hantod karon nahimo nagluto nami karon buntaga. Ang wala nami ingon nga sekreto sa ila lang gusto nga sila mo palit kay sigon sa mga istorya sa mga nakapalit na ako ni tagamtam nilang lasa kuno nga among tinarbahoan di nalipay sad mi. Ano na? Partisan kaysan ko nga anang negosyo sa kong mama kaingon ana lang pero di yun lang kay kadaang sa kadugay-dugay igo ra luto-luto or na sila ing ana nga siyempre nga mga binta sa una nag-eskwela mi wala gyud na sila ing ana nga kanang naghimo ing ana para pampaskwela sa estudyante nahuman na mi eskwela sa kumangkod diya para sa lalaga luto ing ana pero napatok sa mga tao nga ganahan daw kuno sira ing ana daw kuno so sa among mga anak proud kita na makadug labi na sa mga silingan oy lami dayto ing ana ko salamat pista na kana ang ganahan day mo sa luto sa mga binikanan ning ana. Yan, tapos kaning pagtrabaho jud perti kay pagtan-aw ko nga bisan pag duty nako nga kana ang gabi na ko mauli pero pag Domingo jud makita nako nga
kutikis tanan bitaw na siya. Una kanang magkudkud og lubi sa akong papa, tiguwang na din akong papa, mga 62 na guna akong papa niya. Tanaw ko niya magkudkud, karang magsakit sa kamot ba, pamaulan yun na siya, kaya gabi magkuan ko na siya, iluto na siyang mama, kaya pwede kayo sikita daw po na magkudkud, kutikis tanan. Kaya sa akong mama po, magtrapo, tabangan na mo siya sa gabi nga maghikot sa kanaang kuan, na magsadahon, magfold, kutikis tanan niya. Muto pag sa ma-process sa mga nang trabaho, makita dyan ako kapoy niya, matabangan na mo, try na ko magigay lalim, magtrabaho ing ana mo nang gabi na yung kalipay na ko, makaduog na lang po, mabawas-bawasan ba sa nakapoy sa trabaho nila nga, ma'am, nila kana ang suri sa bantaw, lami ang lingka, so mawa ilang kakapoy po sa kana ang pagkanang luto ing ana, pag-process, then course ako ang anak magtanaw, maluoy ko sa kang ginikanan, ang pula-pula ko mga kanaang gaan pa sila o kanaang sa kinabuhi, then kanaang maskog silawas sa adlaw sa pagtrabaho kay dikit kayo lalim. Kami panalanginan sa Ginoo kining among pagbingka karon, kag gitagaan mi gamayng pangita tungod sa among pinginabuhi. Og ang ako sang mga bata ingalalay sad sa amo ang ginagmayng pangita sama ani bibingka. Kay igo na puno sa among pagidaron nga dili kayo bugat ug naay magiginagmayng mahimo. Salamat ug dako sa Ginoo nga kini gihatag namo adlaw-adlaw na unta masakit po namo tinagmay sama sa amo ang mga gastuhon, kuryente, tubig o usasan amo pagkaon. Ang istorya sa mga tao ilarani kadili amo nang istorya sigun sa nabatian namo sa nakatilaw. Igo ra kuno ang timpla, sakto sa kitami, sakto sa lubi. Una moingon sila nga adto kuno mi adto mo palit sila diri sa Pasil Matlang. Kamong taga Isabela noon nga nakibalo kami niya sa Pasil Matlang nagaluto ani salbaro og bingka. Kung ganahan mo sigon sa istorya sa ubang nakapalit. O di apa, adlaw-adlaw walay Domingo kay adto mi simbahan. Labing taas nga makasugod mi dire ni anan mi sa alas 5 alas 6 daghan na may niluto ana. Managitaw kuya karon kuan pa buhusan di man din nalalim mantabas anang mga kabilya dugay man di na sama yung mga ipa-snack na po bingka na po ha wa manggon pag muulan
tapas. Wala ka trabaho lang pambam. Ayan siya. Ay siya tingin sa may order. Wa nagtanaw na siya sa ani. Oh, agoy. Bungga, ano kasi sa Bilano tayo nagtindag-tindag dito, tapos na sa paan. Bitaw daw na lami, bayan na yabing ka doon. Ana na lang, umpa na lang kumagpan. Ana lang, ayaw kukuha idong ha. Ala ginoo. Kung kinsa to nakatilaw sa among nilutuan nga bingkag salbaro, magpasalamat mi ninyo kay usap po nun katabang mo sa among kagalingon sa among panginabuhing ginagmay. Ug mahimo kisa tong nakatilaw sultihi lang pong uban nga mahimo mopalitan rin sa pasin loob ng bingkag salbaro. Palit na kamos katribas sa bibingkag salbaro ni Pedro Maglasang nga lamian.